gentlemen, contingent number 1, Bangsan Cultural Ensemble. Ang panunundon sa pagpanagat. Sige lingkod, sige silpon, nausan naman ka, nanhintan mo ang atong panghinabuhian. Kuy, sige lang magkagatubangan ng cellphone nimo. Adto sa baybay, tabang itong papali mo sa pagpanagat. Unyara, God! Muadto na lagi ko! Gasige na kagunya, dili ka magbuya ng pagunya-unya nimo. Sige yaw-yaw, sige saba. Cellphone raman akong gilanta. Sama kaayo, kapoy na. Paminawa ko. Paminawa. Kagahapon lang, karisod sa kinabuhi, maoy akong gisagubang. Pangisda o panagat, kakugi o pagtuong, maoy kusok o kasandigan. Nagbunga ang tanan sa mga damgo nga gagatuman. Kagahapon lang, pagatiman sa tong pamilya, maoy akong giatubang. Pangisda o panagat, kung tae mo kining sundon ug maoy katumanan. Magbunga ang tanan basta inubanan sa kahitasan. Uban ta panahon nga dali ra, ning panginabuhi ta, pungkot bugsay ug pasul, handumanan, di pa sibatan atong kadagatan. Tuy, hinumdumi, ang pagpanagat dili lang panginabuhi, kundili usapod ka panulundon, o sa atong ampingan, o atong ipadayon. Pa, Buot ko ikaw pasalamatan sa pagpahinumdum ka nako. o Ginoo, uban sa giya sa among mahal nga patron, Senyor San Roque, nagsaad ako nga ipadayon ang matarong nga panagat. Pinaagi ning akong bugsay ug pukot, maningkamot ako nga matinud-anon, respetuhon ang kadagatan ug ampingan ang imong mga gasa. Akong ipadayon ang unsay nga andan nga tradisyon sa saktong pagpanagat!
Salamat Contingent Number 1, Bangsan Cultural Ensemble. They would like to say thank you to the following: